Sa ngalan Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ta kang Maria, nga atong inahan, sa kasing-kasing itanong ta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tawo nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang Anak nga bugtong, si Kristo, Ginoo nato. Gipanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo gikan ni Maria nga ulay. Nag-antos sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay, gilubong. Miadto siya sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nangalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. Kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami itugyan sa panulay, hinuon kami sa kadaotanan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa makatuyohan, walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kalipay. Atong ipahinungod ang gipagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya ug panalangin nga iyang gibubo kanato sa atong tibuok pamilya. Ug atong pangayoon kaniya pinaagi ning Santos nga Rosaryo ang kapasayloan sa atong mga sala. Pangayoon usab nato nga iya kitang panalipdan batok sa mga katalagman, labi na sa sakit nga COVID-19. Iyang ihatag kanato ang mga maayong panglawas sa tanan natong sakop sa pamilya nato ni Jeremias uban sa atong mga anak si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle nga ubanan kita kanunay bubuan sa mga grasya ug panalangin. Ato sab nga iapil ang mga tawo nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanato. Ginoo, ikaw minasayod sa tanan kung kinsa sila. Panalangini sila, Ginoo. Hinaot, Ginoo, nga pinaagi sa among pagpangalagad ngadto sa imong kapilya sa Enhanced Kanunayng Panabang sa simbahan ni Señor Santo Niño, makita sa among mga gipangalagaran ang among katilingban sa panayjud uban sa among mga kaigsuonan nga makita nila ang buhing Dios pinaagi kanamo, nga mabati nilang mga grasya o panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan. Amo usab nga pangayoon, Ginoo, alang sa mga tawo nga nagpatabang ug ampo namo, alang sa mga intensyon alang ni Bibi Hermia Arcaina o sa iyang anak nga si Riner, alang sa ilahang maayong panglawas o sa resulta, maayong resulta nila sa swab test. Ingon man alang sab sa pamilya ni Ma'am Elnie Di Fiesta, alang usab kang Nelly Tunauha sa iyang gipangandoy nga trabaho sa Coast Guard, ug alang usab sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kent, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle, alang sa ilang pag-eskwela, sa ilang mga pagpaningkamot, Ginoo, nga ubanan nimo sila kanunay ug panalanginan, Ginoo. Ilikay sila, Ginoo, sa mga kadautan. Ilikay sila sa mga tentasyon sa yawa. Ang tanan, Ginoo, among ihalad kanimo sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria, uban sa among santos nga amahan Señor San Jose, sa among patron Señor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Diyos namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa cross, uban sa panabang sa mga santos na mga debosyon. Iampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpadamkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Dios. Amahan namo na asang langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang Kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, nualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalait sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Santa Ang Maria, kalanungan. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag kanamo adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa sala kanamo, dili mo kami tugyan sa Moaluwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan sa gihapon sa mga kaigan, nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalang tanang kalag sa purgatorio, ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ay katulong misteryo sa kalipay ang pagkatao sa anak sa Diyos sa pasungan sa Belen. Amahan mo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag na namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, nunualwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayang tanan ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayang tanan ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayang tanan ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayang tanan ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayang tanan ug bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, blaan ka sa mga baing tanan, ug blaan man sa pampunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, blaan ka sa mga baing tanan, ug blaan man sa pampunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, blaan ka sa mga baing tanan, ug blaan man sa pampunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, blaan ka sa mga baing tanan, ug blaan man sa pampunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, blaan ka sa mga baing tanan, ug blaan man sa pampunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Paingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay ang paghalad sa Diyos ng bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon lawag sa iluwa kami sa mga sala. Mga nakapasaylo kami sa sala kanamo dili mo kami tugyan sa kanunay na kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong kami kasala karon sa oras ang kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, nadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikalimang Ang ikalima ka misteryo sa kas Sa kalipay. Sa kalipay. Ang Wala pagwala sa Dios nung bata sa og pag ikap kaplag kaniya sa templo Sa Jerusalem. Taliwala sa mga makinaadmanon na. Amahan namo na sa langit, pagdaygon namo imong ngalan, mabot ka namo ang gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, hatag namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunong sa kami sa kadawtan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Maghimaya Amen. ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo, bulaan ka sa mga babae nga tanan, bulaan ang bungas tiyang mga sisi. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay pun kami ania, walay laing sangpito ning kinabuhi. Ikaw ra gayud, rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an karon ug hangtod hangtod sa gihapon. Walay laing sangpito ning kinabuhi. Ikaw ra gayud, rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an karon ug hangtod hangtod sa gihapon. Maghimaya ka, Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga hinimlan nga anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubo nga nagahilak, niming walog sa mga luhaan. Danamo magalampo, ilingin mo kanamo, kanimong mga mata nga maluluyon. Tapos sa among kinabuhi dinhi, pakita kanamo ang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umaagbok, umaluluyon, umatamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami sa kainahan sa Diyos. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Magampo, ay, Litanya sa mahal nga Birhen, Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Kaluy kami. Kaluy kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Pamatia kami. Samahan sa langit. Kaluy kami. Diyos anak manunubos sa kalibutan. Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy Santa kami. Trinidad, Diyos nga usa. Kaluy kami. Santa Maria. Igaampo mo Santa kami. Inahan sa Diyos. Igaampo mo Santa kami. nga Birhen sa mga Birhen. Igaampo mo Inahan kami. ni Kristo. Igaampo mo Inahan sa kami. Diyos sa Diyos. Igaampo mo Inahan kami. sa putli. Igaampo mo Inahan sa kami. mainlabti. Igaampo mo Inahan kami. sa salo la mabuling. Igaampo mo kami. Igaampo mo kami. Igaampo mo Igaampo kami. Panaban. Igaampo mo kami. Lamang sa mga Kristiyano. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Angheles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Reyna sa mga patriarka. Igaampo mo kami. Reyna sa mga propeta. Reyna sa mga propeta. Igaampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Reyna sa mga apostoles. Reyna sa mga kumpisores. Igaampo mo kami. Reyna sa mga birhen. Igaampo mo Reyna sa kami. mga santos. Igaampo mo Kali sa kami. Espirituhanon. Igaampo Kali sa kadungganan. Igaampo mo Mahulog kami. kali sa paghalad. Igaampo Kung sa mo kami. diling matukib. Igaampo mo Lantawan ni kami. David. Igaampo mo Lantawan kami. na garing. Igaampo mo Balay kami. gulawan. Igaampo Karga mo sa kami. kasabutan. Ungaan sa langit. Igaampo mo Bitugan sa kami. kabuntagon. Igaampo mo Layuan sa kami. masakiton. Igaampo mo Dalampanan kami. sa makasasala. Igaampo mo Maglingkod sa kami. mga nagsubo. Igaampo mo Inabang sa kami. mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Reyna sa mga birhen. Igaampo mo Reyna kami. sa mga kumpisores. Igaampo mo Reyna kami. sa mga santos. Igaampo mo Reyna ang gipanangkon walay salangang panulundon. Igaampo mo kami. Reyna ang gipanangkon sa langit. Igaampo mo Reyna kami. sa Santos Iyamot nga Rosario. Igaampo mo Reyna kami. sa pamilya. Igaampo mo Reyna kami. sa kalinaw. Igaampo mo Diyos kami. Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami Ginoo kay ako nakasala. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami Ginoo ingon nga mga anak sa Kordero Dios. sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami Ginoo. Igampo mo kami santa nga inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita, O Diyos, Diyos kansang anak nga bugtong namatay nabanhaw pag-usab nagadangat alang kanamo sa mga gantis tunay kinabuhi pinaagi sa iyang kinabuhi kamatayon ug pagkabanhaw pinaagi sa mga misteryo dinis Santos Iyamot nga Rosario sa mahal nga Birhen Maria nagmaawat namong madawat ang ilang ginasaad tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. San Miguel, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong, pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, bansayang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa ang mga kalag. Amen. Ihalad nato sa kama namo, sa kamagimay kamayaw, sa kay maisamahan. Painungod nato sa atong patron, Senyor Santo Niño, uban sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, uban sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Uban sa mga santos nato nga debosyon, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin. Sa tanang maangheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit. Ginoo, maluoy ka namo. Tabangi mi ayaw mi pasagdi. Kaluoy kami mga makasala. Giyahi tutuli ug panalangini kami Ginoo. Ubani kami kanunay diha sa among pagpangalagad. Himua kaming takos ug angayan nga mag-alagad kanimo. Kay wala mi mahimo Ginoo kung wala ka. Busa tabangi kami. Mahal nga Birhen Maria, Birhen sa kuta among tigpanalipod, among inahan sa kanunayng panabang. Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen among inahan, makatulong dalaygon, Reyna Banao sa Sminstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe. Mahal nga Birhen Maria, Tabangi kami, maluoy ka namo, Inahan sa Dios, iampo mo kami. Mga santos nga tanan sa langit, tabangi ninyo kami. Iampo ninyo kami. Diyos namo sa kaluoy, kaluoy kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon lawak, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tian mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tian mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatigan walay katapusan. Ihala natong sa kama namo, sa kamagmay ka Maria, sa kay may samahan pahinungod nato, alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gyud alang sa mga kalag natong gipahinungdan, labi na sa kalag ni Juanito ug ni Elena. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo at sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami kasala karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. Ihala na to sa kama namo, sa kamagmay ka, Maria, sa kay may samahan, pahinungod nato. Alang sa kapasayloan sa atong mga sala, maingon man, atong ihalad alang sa mga tao nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanato. Ginoo, ikaw minasayod sa tanan. Panalangin ni sila nga nagtabang, nagpaambit sa ilang mga grasya. Hinaot Ginoo nga mabati nila ang among mga kinasingkasing nga pasalamat. Pinaagi sa mga grasya o panalangin nga mong gibugbog adto kanila. Amo sad nga giapil ang mga tawo nga nagpatabang namo og ampo. Hinaot nga imong ihatag ngadto kanila ang ilang gipangandoy sa ilang mga kasing-kasing. Labi na gyud Ginoo si Hermia Bibi Arcaina, si Yonilito Nawa, ug ang mga tawo nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo Ginoo. Labi na si Julito Lajon, si Marites Mirada ug tibuok niyang pamilya, si Janet Quaresma ug sa tibuok niyang pamilya, si Chris Pamaalam ug sa tibuok niyang pamilya, uban sa tibuok namong pamilya sa mga Ladyon, Manico, Pakatan, Sumalpong, Mihurada, Maalam, Quaresma, Ducor. Manalangin ni sila Ginoo sa mga tawo nga among mga nasad-an, hinaot Ginoo nga pasayloon mi nila ug nga mapasaylo usab sila sa ilang mga sala Ginoo. Kining tanan Ginoo among pangayoon kanimo sa ngalan ni Hesus Kristo ug among ihalad sa ngalan usab ni Hesus Kristo nga among Ginoo, buhi ug hari sa kanunay, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria ug sa mga santos nga tanan sa langit. Tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon lawak, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kalautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami kasala karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. Tungod sa tima, Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, alleluia, alleluia. Amen, Jesus. Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kining among mga pag-ampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo mga pagtuaw, panlimbas ug pangaliyupo. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan.